Happy Thursday mga higalag, mga kaigsunan. Atong memory text no, mahimo na to nga pamahaw panihapon, paniudto panihapon no. Og good morning, good noon, good afternoon, good evening og padulong sa good night no. Ato ang memory text Luke 8:48 no, ato ang memory text, ato ang devotional for all in heavenly places. And Jesus said, somebody had touched me, for I perceive the virtue is gone out of me. So Luke 8 verse 46. Welcome kita sa ato ang pagpamalandong mahigalag magisanan, sa ato ang pag-worship, sa pagsimpa, sa ato ang kagamujus, sa espiritu kamaturan. Maokini ang yung LOD, ang lesson of your divided kasi lesson TV, kon the message ato ang Martin lesson karon, kon yun yung bigad ay will kasi sa Hypnology Edition kasi 7 parts. Ato ang textual audio visually na ito nga mga presentation. So introduction start kita, i-pull down ang inyong mga status bar, makita atong pizza. Thursday, April 11. Happy Thursday, mga higalang magisanan. So, April 11, bantay panahon kita. So, ato ang panahon. Adjust lang kamay, pero hot gihapon kita. 33 degrees Celsius no, ato ang hot. 24 degrees ang lowest. Kaulapan partly cloudy, chance of precipitation today na ako no, 20% no ang chance of precipitation today. Galaw na to sa hangin, uy arang-arang kay sugdan kung skuan 0 no, 0 kilometer per hour, pero 3 malagi diri 3 5 5 5 5 yes. On stages size 5 3 3 3 3 3 5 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
ramdam. Oh, ato ang LOT na to, no? Karon 11 hours and 17 minutes. Oh, late naman kita karon sa nakasugod kita, no? Remaining daylight na to 11 hours and 38 minutes. Tapos ato ang dawn. Uy, us-us mo na itong dawn. Huwag ato ang sunrise. Ato na to ang kuan niyang kanang diri asa iyang alarm, no? Ni us-usog isa ka minuto. 5:09 a.m. ang ato ang kining dawn o ang sunrise na to adjust mo tag isa kay mag-upan lagi na siya tag 21 minutes na siya, no? So 5:30 a.m. ang ato ang sunrise. Oh, nasit ba ninyo mga higalag mga kaisunan? Ato ang solar noon, di ba? Ni-adjust mo to siya itong solar noon? Oh, ni-adjust mo itong solar noon. 11:39. So, ato po na siyang adjust mo ng ato ang solar noon. 11:39. Atong SD na ito, no? Sunset og dusk. Gaisti naman siya, 11:48 p.m. Ang ato ang sunset og atong dusk, 6:09 p.m. So, mao ka na ang galaw, sangin og sa adlaw. Temperatura kita sa alas 9, karon no, kabuntagon, 29 degrees. Alas 10, 31 degrees. Alas 11, 32 degrees. Alas 12, 33 degrees. Alas 12 na rito ato ang hat o. Pag-abot sa launa, alas 2, 32 degrees. Alas 3, 31 degrees. Alas 3, o alas 4. Alas 5, 30 degrees. Alas 6, alas 8, 28 degrees. Partner-partner may. Alas 8, alas 9, alas 10, 27 degrees. Alas 11, alas 12, 26 degrees.
Celsius temperature. So mao ka na ang ato ang update no kang kabayan. Makitay bag-o nga update karon sa ato ang bag-o nga mahulog na po nila ito no disease no. So kang kabayan sa talito sa ato ang Israel no, sa ato ang Jerusalem. So wala pa siya ay kuan virtual tour. Ano siya gi-picture rin na sarit Basilica of Annunciation no? Annunciation with Angel Gabriel appeared to Virgin Mary. Ah, di ada ito date no? So na sarit. So na siya gi-picture rin, gipakita no? Simpahan naman ang nasarit kibali. So kana lang ang ato ang update no. Ato ra ning i-hashtag ang pertussis no. Familiar ba kamo sa pertussis mga higala? Si Dr. Wong, naday ko ni Dr. Wong diri. Dr. Willie Ong no. Nasay kon sa maiwasan na magani. Anay, may GME diri oh. Ipinaliwanag ng DOH kung bakit hindi pa kailangan magdeklara ng nationwide outbreak ng pertussis sa kabila ng patuloy na pagdami ng kaso ng iba't ibang sa LGU. Ano ay ipaliwanag sa kanang ABS-CBN no? So, pertussis diri ano na nagani sila gihimo nga kuan vaccine magpabakuna laban sa sakit na pertussis na pre-prevent ang pagkaroon nito sa pamagitan ng pagpabakuna o naanalagi sila kuan. Okay, ning announce sa kuan Department of Health no. Inanunsyo ng Department of Health na mababa ang stock ng 5-in-1 pentavalent vaccine, na ginagamit kontra pertussis. Vaccine naman na sila no. Ah, nag-outbreak ang Quezon. Nagdeklara ang Quezon City LGU ng outbreak ng pertussis o iyong ubo na may halak dahil sa pagdami ng tinatamaan ng sakit. Nasa 23 kaso na ang naitala ng lokal na pamahalaan simula noong Enero kung saan apat na tao ito ang namatay. Iginiit naman ng lokal na pamahalaan na kontrolado nila ang sitwasyon sa lugar. So at least nakakuan kita sa pertussis no. Nga mo lagi wala naman tanay uso ang kuan. Abot makadulot ba ng pertussis sa kuan? Pismas no.
ibalik ninyo ng Christmas kay Nahay Pertusis. Ano? Katong alcohol, ibalik. Ano? So man atong ihatag nga information update sa no ato kadalanan kanalan. Oh, sunod na lang po to, no, magahan ay na kita. Welcome kita sa atong pagtuon no lesson 2, the central issue, love or selflessness, a legacy of love towards this marathon lesson karon no. Atong pagtuon to loka devotional og tulo ka Sabbath school no atong madugusan pa sa atong mga promise atong Sabbath school pa sa ato ang mga listener sa katuyuan Bible study on a lesson study on the world's marathon lesson karon 2024 kung Miguel ay will gospel sa heptology edition kasi 7 part ato ang textual o audio visual ito itong mga presentation so kita diri ang ato ang nakapaskil ng mga account sa ato ang Facebook ano, o sa ato ang YouTube o sa ato ang kana Spotify podcast no so, sa ato ang YouTube subscribe no follow like and share Bible reading marathon journey 2022 sa atong Spotify spiritual caster podcast channel no subscribe follow like and share make up playlist no so ang ato ang first part stewardship nato devotional baga haping pasayas kita di ino nato tong story nga nabili no ang Hawk by the Gospel sa Hope Channel. Tapos, welcome kita sa ato ang chapter 24 sa ato ang second part of the controversy, no? And the Holy of Holies. Ato ang nasya basahon. Ang pages na ito liha, 423.1 to 424.4 ang ato ang pagbasa sa iyang first pages. Tapos, emotional for all kita in heavenly places. Ato pagkatunan sa April 11 kita itulan The Pit That Abills. Uy, ang pagtuo ko no. Pero murag di isa sa mga pag-healing ni Jesus Christ no. Ang ato ang pagtuon karong gay kahapon dito sa mga bugta. Karon sa katuna po ng gatalinogo. Atong isgutan na itong gatalinogo no. So, mara ato ang maribusional. Ang first, second, and third. Atong mga Sabbath call. Ato ang 4th, 5th, og 6th, pang last na itong apart, no? Atong 4th part, ang end verse, and you're ready to mga professional itong Sabbath call. Atong second quarter, the controversy, listen to na ito. The Genesis of Satan. Ano nga ito, pagkatunan? Thursday, April 11, Lucifer no more. Lucifer no more ko, no? Kay Satan, Satan na ang nipuli, no? Giusap na yung alan. Lucifer no more, no? Lucifer is out, Satan is in. Di ba? No. O sa ato ang Sabbath call sa ato ang mga junior youth nga murag mga hantong no, ato ang fifth part, ato ang second quarter and requited love. Listen to na to, focus on Proverbs. Ato ang pagbasahon Luke 6 verse 38. Uy, naapoy Song of Solomon, no? So, ang ato ang 6th part, sabat ko sa ato ang mahantong, ato ang 2nd quarter, the great controversy, lesson 2 na to. The central issue, love or selfishness, makuno ng central issue, no? Love or selfishness. Tapos, ato pagkatunan karon sa Thursday, legacy of love. Ah, narinfocus na sa love. Ugma siguro ang kuan, ugma siguro ang selfishness, no? So, maana na ato ang mga hanay o kining ato ang mga paghanay pagtuon gihatag kika na ito sa tumunobos ang atong source. Our Lord and Savior Jesus Christ, God Almighty and the Holy Spirit o gidiyugan sa grupong Adventist Youth Prayer Chain ng Small Group sa it ng Parag 70 ng CMI. Tell members and involvement, personal ministry, tics, gospel, gidiyugan ang lam, religious missionary and preachers. Get prepared kini sa itong makahimanan, kawibisaitan, kagrupuhan at ito apasalamatan at tumukahong nga Diyos nga nihatag sa kahigayunan nga palayang ihatag kong landog sa embulanong nga mga pulong. Ato sa pasalamatan, mga kahigalaan, mga kaigsunan ka sila. Ato ang mga please, atong followers, likers, subscribers, sila atong mga contributors, no? Sila atong tig-like, tig-heart, tig-share, mga kapiyan, sa video link, makasib sa video, makareview sa ato ang mga video, makasubaybay sa atong mga distributed. Atong distributed, ang scripting, no?
ato ang recording, ato ang uploading sa Facebook live, nato sa YouTube channel, radio online, podcast natin sa Spotify. Oh, ang ato ang podcast sa Spotify no, napansin na nato ang ato ang past nato nga episode katong ato ang sa Expanded Sundown, sa Monday, sa Tuesday, Wednesday, mapaminawan na sa ato sa atong podcast sa atong Spotify no. Kaya naka paskil na kita dito. Kinapod ang saturasi atong na siya paghimoon karo no. So mato ang ato ang una, ang ato ang scripting sa Cape Notes paghimoon nato, magkahiwalay na siya. O dito po na sa Facebook, magkahiwalay gihapon atong libo siya na usabat ko. Dito na itong tapok kung sa ato ang website sa blankswat.com. Ato siya atong basahon. Kung natay basahon, di natay paga saysayon karon kay Thursday no. Ato ang masaysay. Pag mahimo na ka na pagsaysay, dili na sa ato ang recording. Mapun na ato paghimo kalanon no. Kung na kita kalanon, di ato na siyang ipaambit no. So ato siya paambit sa ato ang Facebook ay naka-album ra kana dito dito ra kana no, ato ang video i-share dayon nato na sa atong mga page sa group page, may go Twitter, Facebook, Telegram, mga bot na dito no, tapos ato ang YouTube live nato, ato ang daily nato nga YouTube live Bible reading marathon journey, subscribe kamo no, follow, like and share ato ang live nato, daily nato live sa YouTube Premiere 10 a.m. to 12 high noon. Pagkahuman sa ato ang live review replay hantud maabot kita sa ato kinalasan nga pag replay na nakakagabi o no. Offline nato nga prime time nightly reviews replay 9 p.m. to 11 p.m. So mao kana ang ato ang sa YouTube ug sa ato ang podcast sa ato ang Spotify. Ato na siyang na-announce no. Og magampo na kita, prepare your Bible no, put in your heart ug magampo kita sa pagsugod no, masunod kamo mando sa atong secret nga prayer, magampo kamo sa secret nga prayer, silent nga prayer no, magampo kita mga prayer pool. Amahan namo nga naa sa langit, pagabalaanon unta ang imong ngalan, panhiya imong gingharian, pagabuhaton tayo makabuton, din hisyuta maingon sa langit. Hatay mi karon sa pagkaon namo sa kadla, pasaylo a kami sa mga utang, may sa kami kasaylo man sa nakautang ka namo. Ayaw kami itugyan sa panulay, kundi luwas sa kami gikan sa utang, kay imo ang gingharian, o kang kahumimaya, hangtod sa kanturan. Amen. Yes, wala ang kitagbaasa no, sa story nga ng Hebelen. Katong nahawak na siya sa channel, no? Balik ko natutuang nahawak sa channel. Adelaide came across the Seventh-day Adventist channel. She had never heard of Hope Channel and decided to watch the program. For just a few minutes, Adelaide was instantly hooked. Uy, kundi no, kanang murag balik na ang kundi klasik karo no. Kay humana mo siguro mga kining mga holiday ang butong kuan ang academic break na po yung academic break. So ang story pada yun na to. She was amazed to realize that the questions she had were being answered. The truth she found broke her peace as the spirit of the dead. And she and her entire family went to church and are prepared for Christ's return. The message of salvation reached Adelaide and her family. Thanks to the power of God
and thousands of the sons and daughters of God who are regularly sent their offering through the church. Part of our promise offering will help Hope Channel bring the gospel to thousands of people around the world. Many of these people who never have the opportunity to know the truth. Otherwise, every time our promise offering is distributed as suggested by the combined offering plan, we partner with Jesus in reaching people for Him locally, regionally, around the world. Appeal, no? Oganghangyo, your offering will bring Hope Channel much needed resources for this important global evangelistic media ministry. The General Conference receives regularly a portion of the mission offering and reallocate this fund to mission project and institution. The channel is included in that list. Thank you so much. So, pasalamatan, no? Ngayon, magkapadayin ka mo sa inyo, ha? Offerings, no? Kay na ay kabahinan ni Anaang ato ang channel. Second part na kita ato ang devotional sa mga youth on the Great Controversy, chapter 24, in the Holies of Holies. O ang ato ang pagbasa yung pages, no, verse pages 423.1 to 424.4. The subject of the sanctuary was the key which unlocked the mystery of the disappointment of 1844. It opened to view a complete system of truth, connected and harmonious, showing that God's Son had erected the great Advent movement and revealing present duty as it brought to light the position and work of His people. As a disciple of Jesus, after the terrible night of their anguish and disappointment, were glad when they saw the Lord. So they those now rejoice who had looked in faith for His second coming. They had expected Him to appear in glory to give reward to His servants. As their hopes were disappointed, they had lost sight of Jesus. And with Mary at the sepulchre, they cried, "They have taken away my Lord, and I know not where they have laid Him." Now in the Holy of Holies, they again beheld Him, their compassionate High Priest, soon to appear as their King and Deliverer. Light from the sanctuary illuminated the past, the present, and the future. They knew that God had led them by His unerring providence. Though, like the first disciples, they themselves had fallen to understand the message which they bore, yet it had been in every respect
correct and proclaiming it they had fulfilled the purpose of God. Under labor had not been in vain in the Lord. We gotten again unto a lively hope. They rejoice with your unspeakable and full of glory. But the prophecy of Daniel 8:14. After 2,300 days, then shall the sanctuary be cleansed. And the first angel message for God and gave glory to him, for the hour of his judgment is come. Pointed to Christ's ministration in the most holy place, to the investigative judgment, and not to the coming of Christ. And not for the coming of Christ, for the redemption of his people and destruction of the wicked. The mistake had not been in the reckoning of the prophetic period. But in the event to take place at the end of 2,300 days, though this error unbelievers had suffered disappointment, yet all that was foretold by the prophecy and all that they had any scripture or warrant to expect had been accomplished at the very time when they were lamenting the failure of their hopes. The event had taken place which was foretold by the message and which must be fulfilled before the Lord God offer to give reward to his servant. Christ had come not to enter as expected, but as foreshadow in the type of the most holy place of the temple of God in heaven. As presented by the prophet Daniel as coming at this time to the ancient of the days. I saw in the night vision, and behold, one like the Son of Man came with the clouds of heaven, and came not to the earth, but to the ancient of days. And they brought him near before him, so Daniel 7:13. This coming is foretold also by the prophet Malachi. The Lord whom he seeks shall suddenly come to his temple, even the messenger of the covenant. Whom ye delight, and behold, he shall come, said the Lord of hosts. Psalm 3:1. The coming of the Lord to his temple was sudden and expected to his people. They were not looking for him there. They expected him to come to earth and flaming fire, taking vengeance on them that know not God and that obey not the gospel. 2 Thessalonians 1:8. But the people were not yet ready to meet the Lord.
Dear Lord, there was still a work to preparation to be accomplished for them. Light was to be given, directing their minds to the temple of God in heaven, and as they should by faith follow their high priest in his administration there. In due days would be revealed another message of warning, and instruction has to be given to the church. Sumana na ito ang devotional sa mga YouTube Ragged Controversy. Maragot kita, devotional for all kita in heavenly places. April 11, the feet that was a bell. At yung balikon, magbasa ang memory text, no? York 8:46, no? And she said, somebody had touched me. For I preserve that virtue is gone out of me. Gris Bisaya, no? Lucas also 46, ang title na inatudri sa English, no? The faith that avails sa April 11, Gris Bisaya, ang pagtuo nga makadawat. Uy, makadawat. Ang ato ang critic sa Lucas 8:46. Apan si Jesus mingon, may mihikap ka na ko, kay gipati ko nga may kahum, nga migula ka na ko. O, napatay ang gali, ano, napili niya nga na ako ni kahum ni gula kaniya. So, kato nang kiayo nga, papaingo, no, nga nagtalinugo, kibali. Nga nihikap kang Jesus, no? So, kabo na to, Tres Bisaya, Lucas, Otso, 46. Dere kini, no? Ang babaeng anak ni Jairo, insert mga isang istorya, no? Ang babaeng anak ni Jairo, ang babae nga mihikap sa sapot ni Jesus. Diba? Katong mihikap sa sapot ni Jesus. So, dere kini sa 46 ang iyang verse, no? Sa babae na nga nihikap kang Jesus. Bisang sa 45, parihar rin gihapon ang utana na siya. Balik ko na ito ni Diri Asa Koan. Verse 43. Taman sa reaction sa babae, 47. Ato abasa ano? Og ang usa ka babae nga gitalinugan sulod sa napulog duha ka tuig, o 12 years, no, nga nahutda na sa iyang tanang katigayunan nga gigastos alang magigastos, no, alang sa mga mananambal. Uy, iskutog ka ng mananambal na isgutan ni kabayan dito siya sa Jerusalem, pero nangyengin siya nga magasto, mahal ko, no, ang magpakuan, no, ang operation, kaya nabanggit ganito niya, no? Itong operation nga yung diskutan, 500,000, katong miagi, 70,000, no? Mauna rin yung diskutan, nahurot ako na yung katiguyon na, no? Manambal. Og dili, naarang maayo pa ni bisan kinsa. Midool sa iyang luyo, og mihikap sa borlas, sa iyang og diha mitang-on ang iyang talinugo. Og si Jesus miingon, kensa ba ang mihikap kanako? O, diri pa, verse 45 pa. Kanako,
og sa nangabot ang tanan si Pedro og sila nga makauban niya mingon, si Pedro din ang aturungan. Magtutudlo ang kadaghana nagalibot kanimo og nagadutdut kanimo. Di ba murag kon nga? Daghan man tanan may nagsadikit-tikit sa imo, no? Pero mao ni tubag ni Jesus, apan si Jesus mingon, may makeup kanako kay gibati ko ang gahum. Nga may gula kanako. Og sa pagtan-aw sa bahay nga wala man di ay siya malilong. Siya midol nga nagkurog. Og sa naghapa siya sa iyang atubangan. Gesugelo niya sa atubangan sa tanang mga tao nga hinungdan sa iyang paghikap. Kaniya og ang iyang pagkaayo diha-diha. Si Susmingon kaniya anak, ay pagsalig nakapaayo kanimo. Lumakaw ka nga malinawon. Sumao ka na, no? Kay nangatarungan siguro tong babae nga. Nagtuman ko sa imo Ginoo nga ikaw gid ang mananambal, no? Mauto nga nihikap ko na siya, no? Nagmauto ang gitabag sa ni Jesus, no? Ang imong pagsalig. Di ba darigit siya pagsalig, no? Nakapaayo kanimo. Sumurag nakaimpasize lagi hapon to atong miagi, no? Nga pinaagi sa pagsalig. Katong mga butag, ingang gihapon, no? Sa ilahang pagsalig. Muna nga ang pag healing sa Ginoo, no? Naagid siya'y pagsalig, no? Na ay imong pagsalig sa imuhang mananambal, no? Mga ngayo. So, ato ba saan ihang insight ko rin? O ihang padasig sa ato ang pagsalig. There are two kinds of connection between branches and the vine. The one is decepted. Uy, sa kuhan ko no? Branches. Decepted, superficial. Guys, ko itong managinig kuhan. Mga, sana, sanga, no? Deceptive, no? Superficial. The crowd praising upon Christ had no living union with him by genuine faith. But a poor woman who had been many years a great supper and had spent all her living upon the possession, but was made no better, but rather worse, both if she could keep within reach of him, if she could only touch the hem of his garment, she would be made whole. Christ understood all that was in her heart, and he placed himself where she could have the opportunity as desired. He would use that act of distinguish, the touch of genuine faith, from the casual contact of those who were crowding about him. When the woman reached forth her hand and touched the hem of his garment, she thought his stealthy touch would not be known by anyone. Christ recognized that touch and responded to her feet by his healing power. He realized in a moment that she was made whole, and the Lord Jesus would not let such faith pass unnoticed. He turned him about. Uy, Mauday, nga dili ko manotice ang iyang pagtuo, no?
quickly and said, "Who touched me?" All the disciples were pressing close around him. And Peter said, "The multitude thronged thee and praised thee, and sayest thou, who touched me?" And Jesus said, "Somebody hath touched me, for I perceive that virtue is gone out of me." Matatanggi ko, no? Sa teksto. When the woman saw that she was not hid, he came tremblingly and cast herself at his feet, telling the whole story. For 12 years she had been afflicted. But as soon as her finger touched the hem of his garment, she was made whole. Jesus said to her, "Daughter, be of good comfort. Thy faith had made thee whole. Go in peace." And mere touch of it brought its reward. The faith which avails to bring us in a vital contact with Christ expresses on our part supreme preference, perfect reliance, entire consecration. It works in the life of the follower of Christ, obedient to God's commandments, to love to God and to love to man, will be the result of vital connection with Christ. Sumaw ka na ang ato devotional for all no in heavenly places. Ang katong babae nga nagmasakit na siya sa nagmasakit siya no, 12 years na ang iyang pag-antos na hurot na iyang mga katigayunan sa pag bayad no, kipali sa mananampal, wag yapon siya na ayo. Pero sa diha nilabay sa ilahang tapit si Jesus Christ no, mao'y na iyang pagkabantog no, nga nagministry siya kana mananampal no, mananampal siya no, kay bisin kini kaning pag-asa niya, paglaom nga kana makahikap lang kuno siya sa seed no, sa sanina po nang sinsin niya, gadikit-tikit siguro po sa kuan, gadikit-tikit sa kanang sa yuta ang kuan ang sanina no? Oh, makahikap lang kuno siya, mamaayos siya mo to no, nga kana ang programa wala kibali sa Ginoo nga moingon siya nga, "Sige, kapalang na ninyo akong sanina no, mga ayo mong tanan, di ba? Kuri nagsugod sa imong idea, kung unsa imong idea no, nga magamhan ka sa, di ba, panalangin sa Ginoo, diha pud magsulod no, ang kanang imuhang kaayuhan, di ba?" Mao ang idea ato ang usa ka talingunugan nga magsulayan siya no, nga wala lay kontak aniyang mga yuhay nga mulapay no, pwede ba gid maayo bagi ko mo hikap ra ko aning ihang sid-sid, mahikap ko aning ihang kining kuan ba panit tikod kibali niya sa ihang kuan, sa ihang sandal, di ba? Sa ihang sandal makahikap lang siya no, og maayo bagid siya no, og mao kadto nga na detect gyud sa Ginoo no, nga murag kanang paghikap kila kibali sa babae, murag napus ang kanang panahon nga imbis kalit na rin mo hikapon kay kanang pwede ka mahalata, murag ang nalitik pagtat siya, murag namagnit siya kadali no, namagnit siya di dagan tanan energy sa iya ha no, og naayos siya, di ba?
Okay pa rin sa kuan na siya sa pagbati na sa Ginoo no. Nga pagtans niya murag nay kurinti ba nga ni lusot largo dito sa babae. Tinabantayan gid sa Hinoon sa Ginoo nga kanang naay ni kawas sa iya no nga gahom. Di ba? Og inana ra na no murag naalang sa atong idea unsa ta ka positive nga mutuo sa Ginoo na apod di idea ang ato ang kaayuhan, di ba? No? So hinaot nga inana pod ang ato ang pag-upgrade sa pagtuo nato sa Ginoo no. Nga murag maghuna-huna lang ta unya paboran dai ta sa Ginoo no. Basta para sa iyang kana kalipayan, di ba? Sa iyang kana pabor kibali sa iya, di ba? So man ato na to, ano nga ang faith that avails, di ba? Diri na tas mga sabat ko, wala na to na report ng atong programa sa ato ang koan. Ato ang 15th na to nga midweek no nga pagpanagtigom ato i-report, mag-report pa kita in search sa reporting diri. After sa ato ang crusade, normal kita nga program sa ato ang midweek prayer meeting ika-15, no over 52 no nga Merkulis nga pagpanagsimba ato ang song leader Sister Shuda ito siya 6:35 gisugdan presider opening song opening prayer special song ato ang speaker si Ma'am Itil atong speaker ni sulod siya 6:52 gitapos niya iyang pagwali mahitungod kang Noah no og mapariha pong kuno sa ato karon nga panahon no ang ato ang prayer banda yun isunod no Garden of Prayer kuno some of our mga elders may ga lead sa pag-ampo no sa ato ang gibahin-bahin nga mga pag-ampo no katong acts adoration confession thanksgiving supplication nay naka-assign o man ato nag-edit day dapat kuan siya no kadto assign siya nga prayer no human ni ana sa ato ang prayer band with galid no sa mga pag-aampo ga closing song kita 7:45 og nahuman ang ato ang pagpanagsimba giampuan sa ato ang speaker 7:49 ga closing prayer kita uy ato ang pianist duha to si Termalwinda og si Brother Alden. O mano na ato ang gi-update no ang atong pagpanagsimba sa atong Merkulis. Mag-inverse na kita kay Kuya Rwag title sa ato ang inverse karon no. Welcome na kita sa ato ang mga senior youth ang adults nga mga professional nga sabat ko second quarter na great controversy lesson to the Genesis of Satan ato apagatunan karon sa Thursday April 11 Lucifer no more insight kinsay mo poli karon no Lucifer no more. Ada ka unsa gyud istorya no? Kinsa kay ni Poli kang Lucifer no ang Ginoo ra pud kay ibalo no. Kay natagak man no niya kon ba ito si Lucifer no. Kana leader ba ito siya pud sa mga kon dito no mga anghel. Pero naglumenta do gipanisan gitagak gi imong Satan no. Pero ang Ginoo ra pud nakahibalo kung naabagi gi Poli niya kang Lucifer katong Morning Star no. So ato basahon ang insight. In the great mercy, according to his divine character, God bore long with Lucifer, the spirit of discontent. Discontent ko Lucifer. And dissatisfaction. Sorry, dissatisfaction.
had never before been known in heaven. It was a new element, a strange, a mysterious, unaccountable. Lucifer himself had not at first been acquainted with the real nature of his feelings. For a time, he had prayed to express the workings and imaginings of his mind. Yet he did not dismiss them. He did not see whether he was drifting, but such effort as infinite love and wisdom only could devise were made to convince him of his error. As this affection was proved to be without cause, and she was made to see what would be the result of persisting and revolt, Lucifer was convinced that was in the room. She was that the Lord is righteous in all his ways and holy in all his work. Oh, mabasa na sa Psalms 145:7. Uy, add to ka mo sa iyang ko ano? Application, madownload sa Play Store, Sabat, no? Sabatschool.pm o sa browser, sabatschool.adventic.io. Pakitaon ninyo itong atuang inverse, no? Itong atuang regular verse, i-click ninyo itong lesson to, i-click ninyo atuang Thursday. Oh, naghingalo na po ng internet. Ga. Oh, nagpuan na po ni. Gamit ko na ito ang isa. Data. So, i-click ninyo itong Thursday, no? Tapos, makita natin itong asong murag mga marshmallow, ka-color pula, ka-color itom, no? Oh, dali, basahon. Ang Psalms 145, verse 17. Ano mga ito ka mo ni Ana? Itong application, no? Ito ang browser mo. Lagi ni, parang madali na itong basa-basa ang matiksto, no? Oh, in ASB, the Lord is righteous in all his ways and kind in all his days. O tanawa, righteous, kind, pag-inoin ulis. Diba? His deeds, no? Sa yung mabuhat. That divine statutes are just and that he ought to be acknowledged them as such before all heaven. Had he done this, he might have saved himself and many angels. He had not at the time fully cast up his allegiance to God. Though he had left his position as covering cherub, o mana yung position gibya, ano? Covering cherub. Yet, if he had been willing to return to God, acknowledging the Creator's wisdom, and satisfied to fulfill the place appointed him in God's great plan, he would have been reinstated in his office. Uy, ma-reinstated kung kamao ka lagi mo pa sa ilo, no? The time had come for the final decision. He must fully yield to the divine sovereignty or place himself in the open rebellion. He nearly reached the decision to return, but pride forbade him. It was too great a sacrifice for one who had been so highly honored to confess that he had been in error, that his imaginings were false, and to yield to the authority which he had been working to prove unjust. A compassionate creator in yearning pity for Lucifer
and his follower was seeking to draw them back from the abyss of ruin into which they were about to plunge. But his mercy was misinterpreted. Lucifer pointed to the long suffering of God as an evidence of his own priority, an indication that the King of the universe would yet accede to his term. If the angel would stand firmly with him, he declared they could yet gain all that they desire. He persistently defended his own course and fully committed himself to the great controversy against his maker. Thus, it was the Lucifer, the light bearer, the sharer of God's glory, the attendant of his throne, by transgression, became Satan. Oh, di ba? Sa iyang mapaglapas-lapas yung si Satan. The adversary of God, and the holy beings and destroyer, those whom heaven and committed to his guidance and guardianship. Okay, banggit nga nila ni Jehovah sa Patriarch and Prophets, no? 59 to 40. In the banishment of Satan from heaven, or in the banishment of Lucifer, no, from heaven, God declared his justice and maintained the honor of his throne. Look, maintain ko, no? But when man had sinned, through yielding to the deception of his apostate spirit, God gave an evidence to his love by yielding up his only begotten son to die for the fallen race. In the atonement, the character of God is revealed, the mighty arguments of the cross demonstrate to the whole universe that the course of sin which Lucifer has chosen was in no wise chargeable upon the government of God. Oh, journal, mga classmate. After this week's study, the chapter, what are some personal applications you are convicted or in your life? What are some practical ways we can apply this lesson to how we interact with the threat of our enemies? Review the memory verse. How does it apply to your life this week? Oh, maray sa ano, ang memory verse, i-review. So, mao ka na ang ato ang inverse, mga classmate. Mubura nung atong kuan ang ato ang pag-emphasize kang kuan magod kasitan magod lo Lucifer magod kasitan lo Lucifer no more kay na Satan na siya. Unsa to ang yanggi kuan niya kana ang pabor sa dihang Lucifer pagin siya, no? Naasaya ang pabor, hato iyang pabor, unya ni kalit lang siya ka na punishment, no? Hato dapit, anara. Thus, it was that Lucifer, the light bearer, umo na iyang pabor, ginuntana, no? The sharer of God's glory, the attendant of his throne, no? Pero sa dihang nakalapas na siya, by transgression became Satan, o nahimo na siya Satan, umaw na po na iyang buhat, the adversary of God and holy beings, and the destroyer of those whom heaven had committed to his guidance and guardianship. Di ba, adversaries na siya, destroyer po siya, no? So, gusto ko siya nga, labaw-labaw siya, labaw mo itana siya dito asa koan sa heaven, pero gusto niya nga malabaw siya, kalaban siya, di ba? Adversary, ano? Muna nga Satan, di ba? Labaw-labaw siya dito sa heaven, kitawag siya nga Lucifer, pero sa dihang against na siya kang God, labaw-labaw niya po sa principalities, gaya siya, no? Di ba?
Oh. Pero sita na iyahang ngalan, no? At least nato na na siyang nahipalo. Ano na to? Ano to? Mulargo na kita sa ato ang cornerstone connection sa Batskod sa atong ma-junior youth nga murag mga hamtong kay ga isa ka oras na. Welcome kita sa atong Sabat ko sa atong mga junior youth nga murag mahamtong ato ang prayer pip nga part, no? Ang cornerstone connection natong second quarter and requited love lesson to nato focus on prophets. Ang ipabasa dili karon sa Thursday Yok 6:38. So in IB maning nihatag diri na kin IB be. Og nagkanayon 3A sa Yok 6:38 sa KJV nga version. Gave and it shall be given. Uy, kantong ta na tong Matthew 7:7, no? Mama o maning Matthew 7:7. Gave and it shall be given unto you. God measure praise down and shaken together and running over shall mean give into your bosom, for with the same measure that ye make with all it shall be measure to you again. O makibali na, no? So murag ko ani siya kahit sa napuni siya upiring, no? Ato ukabon diri sa ato ang mabaga, no? Nga hard copy nga Bible. Ang Lucas. Uy, Lucas. Itong ibasa rin ato sa kan Lucas ito, no? Atas na gamay, Lucas size. Trantay Otso, no? Lokasais Trantay Otso. Direkini sa kukli title, ayaw paghukom sa uban. O, ayaw ko na igala, no? Pinatunin ayaw paghukom, no? Para maklaro tani ini. Sa verse 37, unya 38, tanaw na to kung padayon ba na ito ng 39, unya, no? Ayaw kamu paghukom sa uban, o kamu dili nila pagahukman. Oh, mo niya itong unaon sa mga maritis ginong tana, no? Magtabi ka sa iyong uban, tabian rapong ka na sa uban, no? Kay maumagini nakasaad, no? Ayaw ninyo sila pagpakasad, ah! O kamu dili na pagapakasad on, di ba? Nilibil up ba ang imuhang pagkamaritis, niabot na ka nga, medyo masuko na sa imuhang kanang imuhang gisgutan sa iha, no? Arang-arang, untuk ang kabayan, kaya ang giswilduhan, no? Nagmaritis sa iha. Pero kanang magmaritis nga, bamantayan nga, sugo doon ka, di ba? Natikuhan nga, mga barkada, nasuko, higayang maayos sa katong isa kababae, ilang kitabangan, no? Diba? Pag pasaylo o pagapasayloon kamo. O, oh, diba? Mamaurig hapon ng katbang, no? Nga kamao kamo pasaylo o pasayloon. So, naagin ay lain nga imuhang kanagka-inkwentro, no? Gipasaylo ni mong katukoan, no? Katong naghimog sala, ikaw pa kayo naghimog sala, no? Gipasaylo ka, pero napag hindi ay naglagot-lagot sa imuha, no? Nga akad tupon siya nga makatanaw sa imo ka nakapasaylo, no? Di pong kapasayloon, pero kung makapasaylo ka, pasayloon kamo, di ba? Panghatag kamo o kamo paghahatagan. Oh, dali, level up na.
Pagtabi pa ganitong unad, rihatag na, no? Ang takos nga pinaugdo dinasok. Ay, marag dinong agwa. Pagluktong bibingka, no? Dinasok og tinantan og nagaawas igabutang raunya diha sa inyong sabakan. Kay ang takos nga inyong igahatag mausab unya ang takos nga inyong pagadawaton. Amao din siya, no? Nga teksto, nga gi-example gid na gisakto nga kanang describe ba nga madawat ni mo muraga awas-awas, no? Kung manghatag kag kanang isa ka kaldero nga dinungag nga luto, baslan po kag isa kaldero po, no? Ilala na ba? No? Ah, dugang pa sa Song of Solomon. Proverbs sa gihapon ni kang kuan kang King of Solomon. Unay ngalan niya si King Solomon, no? Sa ato na to. Ihang teksto ako maitom. Diwa dati ako maito. No? Oh, okay po nato niya sa ni Abri Dini. Song of Solomon. Quatro Kensi, no? Chapter 4, verse 15. Ala, daghang kayo yung ipakita diri na ay New International Version, New Living Translation, English Standard Version, na po King James Bible, King James Version. Sige, basahon na ito na. Mama na yung display. Sa NIV, no, New International Version, you are garden fountain, a well of flowing water, streaming down from Lebanon. Uy, garden fountain man. New Living Translation, ang NLT, you are garden fountain, a well of fresh water, streaming down from the Lebanon's mountain. Young woman, magbalik-balik ng Lebanon 3, ah, Lebanon dito dool sa kuan, no? Dool sa kining Jerusalem. Oh, sige, kuan ta. Ano sa lao na ito nilo? Maukab ba nilo? Ah, maukab, no? Kanang information map and flag, Lebanon, kay na ay sige, balik-balik, Lebanon. Ang Lebanon, naa sila'y flag sa Lebanon, o. Oh. Mura Christmas tree, yung flag sa Lebanon. Lo? Christmas tree, yung flag sa Lebanon, kada last year border, nga, na'y pula niya sa taas, napoy pula sa ubos, tapos ang kanang iyang background sa iyang Christmas tree nga flag, puti. Iyang Christmas tree niya, nga flag ko ang green na color. Yung Christmas tree, no? Lebanon, get there kibali sa Lebanon, kanang 2 days and 7 hours, no? To Beirut, na day Beirut, no? Sa Lebanon. Ang Lebanon, officially Republic of Lebanon, is the country in the Levant region of West Asia. Lakat ang awar, West Asia, malagi ng Lebanon. Oh, Asia man din, no? Ano? Ang kuhan Asia, galing ng Israel, Jerusalem. Ano? West Asia, no? It is bordered by Syria to the north and east by Israel to the south and by the Mediterranean Sea and the West Cyprus lies. Ay, batong na pari-parihan ko, ano? Atong weather sa Jerusalem o ato, Adria. Nga kumakulimlim, Adria, kulimlim po nila, ano? Kay parihan na lagi na sa Asia, no? Ah, oh, ang Lebanon, Beirut kuno, tanaw nato ning mapa diri. Adi na nato ni kan baskita naman diri ang mapa sa Lebanon, oh. Ang iyang familiar, ngano man ina may Damascus lagi. Na bay Damascus sa kuan? Jerusalem raman ang Damascus, no? Una ni nakita na ning kuan diri ah. Jerusalem kumingo kag Lebanon, no? Ah, ang Beirut,
no? Kay makita man diri ang Nazareth, gipakita gani ni ko ano? O nakita ng Jerusalem diri, nagtapad sa West Bank, no? So mauna siya ang Lebanon. So kana lang, so mar further adyo kita sa ato ang Lebanon, no? Ah, basahin nato sa King James Version. A fountain of garden, a well of living water, and a stream from Lebanon. Basig nagkagitubig sa Lebanon, no? Chapter 18 of Prophets and King and Swedish Texts. Uy, kung basaw ni mo, kibalito ang chapter 18 sa Prophets and Kings. Dili matapos ang iyahang teksto, no? Gave and it shall be given unto you, for the word of God is a fountain of garden. Ay, mo, dahil lang ipag-example, no? Nga, ito gi-example, luto, gidungag, ang iyahang example niya, kanang garden, fountain of garden, no? A well of living waters and a stream from Lebanon. What does this promise mean to you? So, di ka makulangan kay kung garden, daghan siya magulay, kay magulay nimo. Kung fountain of water, daghan po kay mainom, no? So, ihatag ko na sa imo sa Ginoo, no? So mao kana ang ato ang nabasahan diri ano sa ato ang cornerstone connection sa unman nato ning mga bata pangbata pa man ni basta no nga kung unsa kuno ang imong ihatag mabalik pud sa imuha ano kay pareha ato ang story sa pita di ba kaya kita gaali ako gipikas niya pita lekalitog kahibo og kalakuan karang dini. Watto ba na yung kahilingan? Ano yung kahilingan? Sports car! Sports car! Tiga, ayun yung sports car ko pikas. No? Di ba? O mauna kay nga nung ba ni mo gitibuok? No? Kung manghatag ka tibuok, di ba? So lago na kita sa ato ang Sabbath school sa ato ang mahantong, no? Gamitan na ng mga galamiton diha, no? Ato ang lesson nga hard copy. Iukab na siya, no? Ato ang lesson 2. O niya. You have 100% of backup left. Ang ato ang Thursday o kabon. April 11. O, nakita na din eh. A Legacy of Love, no? Pero ang ato ang mga paperless gamita. Ato ang PDF application na ito. Sabbath School. No, SQ, Sabbath School and PE, ma-download sa Play Store. Ang ato ang browser, matutas browser. Magkita na ito sa Kuan Bermuda. E browse, no, sabbathschool.rabintik.io. O niya, i-click ninyo ato ang lesson 2. Tapos, ang ato ang Thursday. So, welcome na kita, no? Sa ato ang second quarter, the great controversy lesson to na to, central issue, love or selfishness. O ato apagatunan karon sa Thursday, mga magtutuon sa pulong sa Diyos, lalo na sa scripture, mga kapaglaam, kapalandong, brethren, and friend, minahaligog, mapilangga sa Diyos. Magtuon kita sa ato ang Thursday, no? A legacy of love. Balikan na ito ni pagtuon ng legacy karon. Define legacy. Webster.
so na ang legacy. Wala siya kasi labot. Transition legacy. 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 An amount of money, lakan money day legacy, or property left to someone in a will. Ah, legacy day tawag ano amount. My grandmother died and unexpectedly left me a small legacy. Oh, di ba? Unsa to siya? Money, property. Ah, matawag dai siya nga legacy nung imuhang kanang inheritance, imong panulundon, matawag gihapon siya nga legacy, no? Nga nakay gibilin, no, ang legacy nga gibilin ang business, di ba? No business, tuduan kag business. Atag nga imuhang ki ko ano, legacy. Na apa? The long lasting impact of particular events. Ah, pinasa sa event mga legacy, no? Long lasting, ah, long lasting di ay, oh, mga long lasting, no? Misang legend, di ba ni mga legend? Di ba ni, wala legacy niya po, no? Event, action, etc. took place in the past or the person life, no? Help us reach legacy of building that are both innovative architectural creation and genuine work of art. Uy, maragang God mo lang ang legacy. Napoy computing sa legacy. Denoting or relating to software or hardware that has been superseded but it's difficult to replace because of its wide use. Integration with legacy system has been cited as a problem over half o man na siya ang sa kanang kung ano po na siya, computing na po na siya, no? Na similar to this legacy, aha may yung pili Andre. Which word is similar to legacy? Contest or bequest? Legacy. Contest mo siya, di contest ba? Oy, wrong ang contest. Bequest na dito. No? Nabaguhan magunta itong bequest, no? Pero maumao dito siyang bequest. So at least nakuha na ito ang legacy, no? Mga inheritance, pwede siya legacy. Mga taas kayo nga nagdagan ng mga programa, no? So ato na pagatun-an a legacy of love sa ato ang sabat ko sa tumahamtong. Ang ipabasa diri John 13:35 o John 4:21. What today is passages reveal about Satan's challenge against the government of God in the great controversy. What do they tell us about the essence of genuine Christianity? Uy, no, may genuine Christianity. O, kabo na to. KJB kita sa John 13:35. Nagka na yun sa John 13:35. By this shall all men know that ye are my disciples if ye have loved one another. Oh, klaro na mahinuna kaayo sa English pa lang, no? Nga, naagyo'y pagka-disipulo, no? Kung magpakita kas kugma, labi na gyud sa agugman nimo sa Ginoo, no? Ang love one another ay imuhang ipakita, no? O kabo na tong dires Bisaya, no? John 13 kamo makaukapor mo diha, no? John 13:35
ngano kinahanglan nimo kabon pahibaw-an nimo ang concrete title ahana dapit no unsa nang background ana no ang kasubo ni Jesus tungod sa Jerusalem kasubo man diri ah no og diri kita sa verse 35 ay sa Lucas muna no wala pa nakairog sa John 13 onya 35 ang bagong sugo ah bagong sugo din nila no sumon na ang pagbasa no nga di lang kay 35 o largo unsa man to no nadiri ihatag sa Ginoo ang bagong sugo no sa verse 34 ako maghatag kaninyo bagong sugo nga kinahanglan maghigugmaay kamo ang usag-usa o bagong sugo gini maingon nga ako nahigugma kaninyo kinahanglan maghigugmaay usab kamo ang usag-usa ang tanang tao makaila nga kamo mga tinun-an ko pinaagi ni ini kon kamo maghigugmaay ang usag-usa amo ba din sige target no gihimo niya nga bag-una nga sugo kay iha man gikan jud no unya mamanipis pa gani na nga gitudloan kaniya kung naghigugmaay ang usag-usa di ba mao gina siya nga mabag-o nga sugo kato kang Moses ang kuan man to Ginoo man to nga di makita gasulat sa tudlo no. Pero kinagihatag sa iyang matunuan ang bag-o nga sugo og napag-application para manipis ang iyang nga bag-o nga sugo maklaro nga gitudloan gisultian nga mauni ang bag-o nga sugo no. Di ba mahimo ka nga disepulo tinun-an kung naa ang paghigugmaay ang usag-usa. Di kibali gusto sa Ginoo nga naa iyang pag-uban diha unya nagkaligot-got mo nag-away-away na naimuhag mga kaubanan di ba di gusto sa gini nana no nga gusto niya nga mentras nag-uban siya magpabilin pagid ang iyahang money legacy of love no nga maghigugmaay ang usag-usa gikaduha pagid niya sa verse 34 ug sa verse 35 no nga maila nga tinun-an di ba kay ang tanang tao makaila akoan pud ni mao pud ni ang kanang reaction no ang criticize sa mga tao no nga mahibaw-an nga ilang giaplikar ang tudlo sa Ginoo no kay naghigugmaay man sila usag-usa no makaila nga kamo mga tinun-an ko pinaagi nini kon kamo maghigugmaay ang usag-usa. Di ba? Pero kung na siya, brotherly love na siya, no? Dili kay lausa na lang kung karong i-applicar karong sa kanag ato ang sana, uga big charts na ito. Pwede na kaslon, lalaki-lalaki, babae-babae, kaslon kuan kanang hayop versus tao, no? O, di na siya mauno. Kay ang paghigugma nga atong i-applicar no ang kanang di ba no ti klaseng sa mga gugma no kanang dili kibali mag-away-away magkasinabtanay lang no dili kay nahimo na hinuna na siya nga kanang gihimo ano yung mga opposite sex ang imuhang paghigugma no sa pareha kalalaki no babae no dapat ang paghigugmay ang usag-usa gusto sa Ginoo nga magkahiusa ang kanang mga panghuna-huna no walay kagubot no na ay kalinaw no dili siya mahimong course di ba no kay kung inana manubra na pud na ambot na pil pa pud na pagisin sa Ginoo no. Wa mo gid ya appeal bag explain di pareha kang kuan ba kang Nicodemus nga giapil niya explain nga kung mahimo nimong kanang gipasabot nako nga magical nga pareha kang kuan kay sana kang guko nga dibalik siya sa pagkabata
no? Di na kasulod sa langit, no? Kaya ang makasulod sa langit, katura ang gi-example nga kanang ang iyahang, di ba? Attitude kibali mo'y kanang sama sa usa ka bata, no? Nga musunod jud sa amahan, no? Pero ang kini wala na pud ni na pa-emphasize ug maayo sa Ginoo nga paghigugmay ang usag-usa, no? Kay basig manobra na pud ni, di ba? Mag-inis padahay, magpininsingay na inuuna kay maghigugmay ang usag-usa, di ba? Pero dili na siya mauno ang gusto sa Ginoo nga kanang kalinaw, di ba? Kalipay mag, no? Na ay fellowship, di ba? Wala kibali kanang kasuko, no? Sa usag-usa, no? Mara maging tana ang gusto ipasabot sa Ginoo, no? Kanang kung unsay plano, ma, di ba? Ma-aprobahan, di ba? Dati giwali ni pastor nga kapitan siya, uya na siya yung mga plano nga kanang magtukuntagkuan diha sa kanang dapit sa barangay hall. Dinuuyunan kibali sa iyang mga kuan, mga kaubanan. Siya nga, malakaw ko. Naglakot. Diga. Sa iyang mga plano, wala mo kuan. Wala mo approve. No? Wala mo okay. Di ba? Oh. Kibali mauna siya ang kikuan sa Ginoo, no? Nga magkasinabot, no? Magkauyunay, di ba? Di kay di ba, di ba na mamugna ng imuhang kuan, imuhang kanang liderato kung sa imong pagdumala nga di ba, di mo magkauyunay, no? O na pa, 1 John 4:21. Others commandment have we from him, that he who loveth God love his brother also. Amo maorman dito, ano? O, ito na to, sa 1 John. Uy, sa John, yeah, 1 John, di ba? Malag siya, ramang yapon na siya. No, 1 John 4:21. First John 4:21. Nagkanayon diri sa Bisaya. O gikan kaniya, nabatunan ta kining maong sugo. O di ba katong nga ihatag ng bagong sugo? Nga ang nagahigugma sa Diyos, kinahanglan magahigugma sa iyang igsuon usab. So mao gina pod ang sakto nga punto, no, nga ang paghigugma ay sa usag-usa naguna kas Ginoo, no, ang imong pag-aplikar og mauna nga maghigugma ay pod dayon ang usag-usab, no. So ang pangutana, what this passages reveal about Satan challenge, oh, may Satan lagi di. The government of God in the great controversy. What it tell us about the essence of the genuine Christianity? Man, genuine Christianity, no, nga kanang maghigugmay ang usag-usa, no, love one another. Pero lisod ba yung ginayon mo i-express? Kung ekspresyon ang imong gipangita sa love one another, no? Makayong ka nga, amper mana siya, no? Gipamili raman niya yung gikomustag ka ng kuan, happy Sabbath, happy midweek, di ba? Pamili o rawali mo pagkumustahon, pero dapat gili ka mag-declare ana, no? Kay na magigog mga, di kinanglan i-showing ni mo, no? Di ba? Pero ang kuan nato nga naalang ta sa kuan, wala nang tay kalagutay, wala nang tay kanang kagubutay, wala nang tay ka kanang kaproblemahay, no? Okay na siya, no? Masyo na nato ang gugma, no? Kanang nagkasinabtanay ta, no? Di ba?
ka na dili ka magmugot-mugot, maglabay, di ba? No? Dahil nga, tanan na lang tao, kumusta ho nimo, kay gusto nimo nga ma-applikan nimo ng gugma sa tanang, di ba? So naapoy pagkuan yan, ano, nga kamaupog ka mo sa bot, di ka magmahay largo, huwag mo na gina-apply ng pagkigugma yung usag-usa, di ba? Di ba na po hindi nga, tanan na lang po, no? Basta masabot niyo na, no, nga, naa ang ato ang pagkatinon ano kanang kalinaw ba naa ang kalinaw di ba mo na pod ang atong pa ay pa sabot no nga paghigumay din mo sa kontrahon ba no walay act of kanang pagkontra no mo na ang ipasabot sa paghigugmaay ang usag-usa no kumuha siyang kagkontra-kontrahan na lang imong kaugalingon, no? Di gani ka maghukom. Sabalain kita, love was the norm of Christian communities in the first few centuries. Tertullian, an early Christian theologian claim, it is mainly the deeds of a love so noble that led many to put a brand upon us. Say how they love one another. Uy, na, ipakita ang love one another. Chapter 39, saan siya? It's the ML man na gini. Ato na siya kung anong tanawon, no? Ayang website. Ato na i-assignment, no? One of the greatest revelation of God's love was demonstrated when two devastating pandemic plague the early centuries around 160 and AD 260. Uy, nag-pandemic plague sila dito. Christian stepped forward and ministered to the sick and dying. This plague killed tens of thousands and left entire villages and town with scarcely an inhabitant. The unselfish sacrificial caring loving ministry of Christian made a huge impact on the population. Over time, thousands and eventually hundreds of thousands and then millions in the Roman Empire became believers in Jesus during these two epidemics. Love, outgoing concern and organized selfless care of the sick and dying created an admiration for these believers and the Christ they represented. Unay bida diri, Rodney Stark, the rise of Christianity as a modern historical narrative portraying this historic event in the new and improved light. And it described how during the second epidemic and whole Christian community, which was still heavily Judeo-Christian, became a virtual army of nurses, providing the basic needs of the suffering community to survive. At the height of the second great epidemic, around sa AD 2060, Dionysius wrote a lengthy tribute to the heroic nursing effort of the local Christians, many of whom lose their life while caring for others. Most of our brother Christians showed unbounded love and loyalty, never sparing themselves and thinking only of one another. Heedless of danger, they took charge of the sick, attending to their every need and ministering to them in Christ. And with them departed his life, saying, serenely happy.
for they were infected by others with disease, drawing on themselves the sickness of their neighbors and cheerfully accepting their pains. Oh, mabasa na sa kuan. Sa mga libro, Princeton, no? University, no? The Rise, di ba, sa Christianity. So, conclusion question na kinigiri ang nabilin. To finish the day, balay ko na ito atong panahon ng tanaw. So, istwell, ang ato ang kaulapan, partly cloudy. Ato ang paninit, di ba paninit, paghihapon siya, no? Kay, natay ulan lagi, pero mabalik na po, magdaog, no? Magdaog lagi hapon ang kainiton, pero at least nakaulan kita hapon, no? Paninit hapon na ito, ang 33 degrees, no? Ato ang hot. Ato ang lowest 24 degrees Celsius. Tapos ato ang chance of panulan, di ba? Precipitation 20% lang, no? Today, sugato na to nga hangin. 3 km per hour, unya pakusog dayon, 55 size 88 this. Pakusog dayon. Wala this, di ba? Utso-utso ra, no? Oh, conclusion. Ang conclusion question. What is the obvious message for us here? Ah, obvious ko nung message for us nga to. Marto nga, maghikugmaayang usag-usa, no? Legacy of love, no? Kay mautong gihatag nga pag-ong sugo, no? Sa Ginoo, gugma gigkibali, no? How do we learn to die to self? So that we too can manifest the same selfless spirit. It is not easy. Is it? How do I to self, no? Ang saog ko, no? Niya na? Learn to die to self. Nga ma-manifest kay katulagi, mahimong tinun, ano? Mam po nang gikinahanglan, no? Nga naapod ang die to self kay katong pagka selfishness, di ba mam, atong takol, di ba nga love or selfishness, no? Para di magdaog ang selfishness, no? Moto die to self, no? Jesus live, di ba, no? Mapatay mo ang kaugalingon kay ang si Jesus Christ ang mudumala, di ba? Di kay ingon nga magiskuto kadiyag normal kabatayon, di ba? Oh, die to self ba, mawala imong pagka kanang hambugero, no? Mawala imong pagkahakog, selfish, no? Mawala imong pagkalagutan, no? Mawala imong pagkaulitan, di ba? Oh, kamauna gani ka mawala, mura siya ang die to self, no? Kay imuhan ang ipadumala si Jesus Christ, di ba? Ang paghigugmaay, no? Ang usag-usa. Makabato na ka musabot, tina ka maglago, tina ka mag kanang gusto gini mo imuhang, no? Sa ato ra bagya pong mga Christian nga, no? Tungod sa pagka-intense sa buluhaton, makakuan lang po ito, makasakit na lang po tas uban, no? Diba? Dapat po na, no, sa pagdumala na ito, dili atong kaugalingon, kay ina makita na ito gamay nga lapsis. Ay, ragod mo pag-apil-apil, kay di mo ka mao, diba? Lo? Makaingon na ito ba, no? Mahawd ta ba, no? Dapat wala na siya ang kanang pagkahawd na ito, no? Kung magdaog na si Jesus Christ ang magdaog, no? Kamauta mo, pasensya. Kaya muntang
Bostag perfect, martag perfect, dira paputa perfect no. Dapat si Jesus Christ ang magadumala kana. Wala tay kuan ba nga naay ma maglagot sa ato kay tungod sa ato ang mabatasan no. Naning kamuta para sa programa no. Pero naana po dito na sakit diha no. Natay kuan kanang mga makuan ba sa tawag na mga masaadan sila nga dili matupad no ang ilang mga kuan no. So makakunta ba nga natay na sakit no, maka identify tag mali no, kini ganit ta kasayop kasayod og sayop kasayod og mali no, magpadayon na ta pero di ba wala ni mo na day to self kay paanan ni kaging nanay mo kasing-kasing di ba kasing dili ka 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 la kay na sakit la kay na siloan la kay no wala na day to self di ana imo lang self nagdaog di ba muna ang ato Agustog no nga si Jesus Christ ang makadaog o mato ang iha kanang mando kanato no maghigugmaay ang usag-usa kung mahimo nga tinun-an ta niya muna gihatag sa Ginoo no legacy of love di ba love one another di ba ang kalinaw no nga maanaa kanato ang ato ang mga Muslim brothers mga sa kuan napuno sila si wali sa ilang kanang mantlong nila nga kuan nga Ramadan no maig ma-applicar di ba lo di kay paghuman og kanang Ramadan akong bati na pud lo oh di wala na applicar no mo na nga ipadayon no na maghiapon na sa pagka Muslim no ang kanang love another kay mo ra man Quran ra maghiapon na atong gitun-an no. Pero muna ato na siyang i-appeal po ng atong love one another. Dili lang kay sa mga Muslim lang. Appeal po na dapat sa mga Christian. Mauhihapon sa mga Christian, no? Nagihapon na sa nagkalinlain ng mga relihiyon, no? Ang love one another, di ba? O muna atong ipabili, no? Ang legacy of love. So mauna na ato ang natun-an sa ato ang Sabbath School o sa ato ang mga devotional. Mag-review kita sa ato ang mga nangatun-an. No? O ato gitun-an karon ang title na to. Nga ato gitun-an ang lesson 2, no? The Central Asia Love or Selfishness atong gitakol ang A Legacy of Love no sa Thursday kibali na to nga pagtuon og dili kana sa ato ang quarter nga title no ang The Great Controversy og nabanggit na pud nato ang ato ang series karon nga Central Issue Love or Selfishness di ba apil kina sa Central Issue kay diha na sa pagmamalakad no. Nilakan bagay ka nga pagka-leader rato sa ato ang nasod, sa ato ang barangay, gobyerno, para ba naabahin mong gugma o naabahin mong pagka-selfishness, di ba? So, Central Asia na siya, no? Ato ang fifth part, no? Ang cornerstone connection, second quarter na ito, unrequited love. Lesson 2, ang ato ang series, focus on profits. Atong ipamalandungan ang katong Yuk 638 o katong sa Song of Solomon, no? Sa ato ang fourth part, ang end verse. Ang ato ang second quarter, the Great Controversy. Sige, ako ng title, lesson 2 na to. Nga series, The Genesis of Satan. Sa Thursday, atong itunan ang history ni Lucifer, no? April 11, Lucifer no more, di ba? Nawala na tong light bearer na to, no?
kay Satan ay ni Polish ato na po siya nga deceiver, no, destroyer, di ba? So mao na ang ato ang mga sabat ko lang ato mga devotional, atong third part in heavenly places. O ato gitun-an ang April 11, the peace that avails, no. Katong Osaka babae nga 12 years na nag-antos, no. Nga naghandom siya nga makahikap lang siya sa seed, no, maayo siya. Di ba? Og naayo gid siya kay naa may gahom ni gawas, no. Sa ato ang second part, the great controversy. Dire kita sa atong chapter 24 in the Holy of Holies. Og ang ato ang verse gihinay-hinay og pakli, no. Ang verse reads 423.1 to 424.4. Diba ato na itong nasumada ang ihang kinatibukan nga verse pages, no, maabot sa 431, no. Napaghihapon kita sa nakapakli na kay 424, no. Ato ang first part, ato ang stewardship, no. Nga devotional reading, uy, na-complete na, nadiin na nato ang hook by the gospel, no. Nadiin na to, nahuman na to ang kato sa Hope Channel nga story. Maga-lantaw kita sa next na to. Di ba, kung ano ugma? Kanang Friday. So, ang ato ang Sabbath 16, no? Sabbath 16 over 52. Ato apagatunan sa atong stewardship nga devotional reading. Uy na, Sabbath 15 pumandagin eh. Lakaga-advance man siguro ta. Sabbath 14, di ito. Ay, okay, delayed man di ay, no? Kaya nga itong himay-himay yun, sunod nga semana. Delayed man itag isa ka semana, no? Kibali na kita sa 15 Sabbath, ang ato ang kutlo-kutloon na ito, himay-himay yun na ito, na paghihapunta sa kana 15 Sabbath, no? Next kibali nga week, ato na pagasuglan ang 16 weeks, no? Pero ang atong paghihimay-himay yon, no, ang ika 15 weeks pa sa ato ang devotional readings, no, kita ito lang kini the greatest purpose of faithfulness. Oh, greatest purpose of faithfulness ko, no. So mauna na ang ato ang mga part nga atong gipang review, no. Ang ato ang first, second, and third sa ato ang mga devotional, atong 4th, 5th, o ang ato ang 6th sa ato ang mga Sabbath school, no? So once again, that's all sa ato ang mga Sabbath school o sa ato ang mga devotional. Ato na kining pagatak-upan ng ato ang pagpamalandong, no? Pinaagi sa pag-ampo, maghihapon ng ato ang paghigugma, no? Maghigugma ay ang usag-usa, unahon ang paghigugma sa Ginoo. Get your Bible and put in your heart, mag-aampo kita, no? Mando ka na sa spirit of prayer nga makasunod ka, no? Mag-aampo ka sa secret nga prayer, silent nga prayer, sincere nga prayer, o pagatawgon ka, no? Sa Ginoo ato ang mga tinunan, mga prayer, Paul. Mag-aampo kita sa ato ang pagtapos, no? Mag-abiniksyon kita. Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debt, as we forgive our debtors, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory forever. Amen. And now may the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you and be gracious to you.
Dala limang tenants upon you and give you peace now and forever. Amen. Nagkasalamat sa kami na pagsunod niya itong turamanon. Ang pagpamalandong sa iyang pulong, matagadlaw, matagabi, maokini ang inyong Bible study on a lesson. A study on the words, marathon lesson karon. Communion with God, I will gospel sa Heptalogy Edition kung 7 parts. Atong textual audio visual na itong presentation dili kita alayon sa Abril Kitano. O ani akita sa second week pa makita sa Abril. Ato ang pag-alayunan na ay kanang aktibidade sa ato ang mga batanon karon, no? Mag-fellowship sila. So ato gihapon silang ipang-ampo, no? Ang mga umalabot na to nga mga buluhaton yapil sa pag-ampo mga kaigsuna, no? Hantod sa sunod nga higayon, no? Ang Diyos magapalangin kanyo, maing adlaw sanan, dalaykon ang Diyos.